Ganahan kong magsugod sa atong pamalandong dinhi sa tubag nato sa Salmo Responsorio. Sa ganito, nalipay ako, nagiingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Hain maning balay sa Ginoo. Aning simbahan. Yan, nalipay mo, nagiingnan mo, bango na, kay manimba na ta. Porter bang kusugas uwan? Oy, ligid-ligid lang, dahil lang sa kumadto ron, kay kusugay uwan. Kung nalipay ka, marigid ka. Sige, kini mo ibalay sa Ginoo. Pero posible baya sad nga dili ra nimo ibalay sa Ginoo. Ang balay sa Ginoo mao ang imo sang panimalay. Ang imong balay ba? Balay sa nas Ginoo ato maginang blessingan. Nya ka mo malipay pa mong muuli sa inyong balay. Labi nagperming hubog imong bana. Labi na gyud ang imong asawa kusog kay mag-tiktok-tiktok nga nakadungog na kang naay kabit. Ganahan pa kang muuli banaha ka. Malipay pa ka. Kamong mga anak, malipay pa mong muuli sa inyong balay, labi nagyaw-yawan kayo inyong mamagpapa. Naman mo mutingog lagi. Unya, ang balay sad sa Ginoo, posible sad nga mao ang simbahan, ang Catholic Church, or pwede sad ang Iglesia ni Cristo, pwede sad ang unsa na mga born again nga mga simbahan, diin ang mga tao tigomon. Anya, ganahan pa mo muanhi sa simbahan Katoliko karon. Ha? Ang mga nidaog o ang mga nangapildi sa eleksyon, ganahan pas Katolikong simbahan. Ambot lang, naot pa unta. Posible sad nga ang balay sa Dios or ingno nato mausad ang atong nasod nga Pilipinhon, ang Philippine country. Nya, unsa man, ganahan pa mo nga tawgon og Filipinos? Or ganahan kay ta nga maka-abroad? Ganahan pa mo sa atong salitang ugat ang Tagalog o ang Cebuano? Ganahan pa mo? O ganahan kay tag mga English nga mga pinulungan? Mo na ang mga bata karon di pa gani hapit kalakaw, English languages na or dialects ang itudlo. Kay wa na taganahi sa balay sa Dios nga mao ang nasod na Pilipinhon, nga mao ang Cebuano nga race or kaliwatan. Amo tanaw say hilasan ko magkuan ini misa na ko kani yung patay, mga matay kita usahay aning patay. Naay daghang mga batan-on nga mutambong ana igingon ako nay mubasa sa atong kuan. Ay ikaw ako kani graduate man ako kani nurse man yan. Unsa pa der Cebuano English nako Cebuano di ko kay hapak ko yes naong nimo di ay. Ang among inistoryahan Cebuano pero di siya mobasag Cebuano. Graduate og college level. Kami una elementary pa, purti namang mubasag Cebuano. Karon ni graduate na lag high school, ni graduate na lag college, mahadlok pabasahog Cebuano. Niya ang istorya Cebuano. May kay iugbok siyuta nga iuna ang uba. Kadto hinong in English nga dili mo atong gisigya gamit kada adlaw, mao na noy ganahag basa. Wa na tingali malipay nga siya na membro sa simbahan nga gitawag og Cebuano Dialect Church. Ang simbahan usab ang balay sa Ginoo, mausab ang langit. Mao na gid ni ang tinuod nga balay sa Ginoo. Kanang moingon ta, how lovely is your dwelling place, O Lord our God. Pero sa atong ebanghelyo, ang gihisgutan ra ba dinhi dili ang langit. Kay niingon man siya, ako ang punuan sa paras, kamo ang mga sanga. Kung magpabilin mo nako, magsigi mog pamunga. Asa man ta magsigig pamunga dinhis kalibutan.
dito sa langit nag-enjoy naman lang ta sa resulta sa atong buhat dinhi simbahan, dinhi kalibutan. So posible nga kaning panimalay sa Ginoo samtang buhi pa ta, ang pinaka duol ani niya mao gyud ang katilingban dinhi sa kalibutan, ang atong pamilya, ang atong parokya, ang atong nasod, ang atong kalibutan. Mao na siya ang atong tawgon og balay sa Ginoo. Kinsay sentro mao ang Ginoo si Kristo. Siya ang punuan, kitang tanan mga sanga. Nya matud pang Kristo, kinahanglan magpabilin mo diri nako. Nya kung magpabilin mo nako, limpyuhan mo sa akong amahan. Limpyuhan. Anang kiskisan ba pamulungan. Nya unsa kanus aman ta limpyuhan kung naanay mga pagsupak sa atong mga tumong kinabuhi. Kana bang supak-supakon ta? Tanawa sa unang pagbasa, ang mga apostoles nga nagsigig sunod ni Kristo, nanood naman ang mga dili Hudiyo. Katubang gitawag nila mga Gentiles, ang mga pagano, nanood naman. Kay tungod ni San Pablo o ni Bernabe nga siging sangyaw dito, lahi man silang mga batasan, naaman nila'y tinuli ang mga circumcised people maning mga Jewish people. Niya katong mga Gentiles, non-circumcised man sila. Niya gihimo man sa mga Hudiyo nga trademark sa ilang pagka-believers ang ilang circumcision. Pag-abot na nila, awa na, galalis na. Yung sa may gibuhat, nag-meeting ang mga leaders sa atong simbahan. Sila si San Pablo, San Pedro, mga apostoles, meeting sila to settle the conflict. Mao ni ang paglimpyo, mao ni ang pagkanang gitawag nato og cleansing. Nya putlan matud pa ni Kristo, putlan siyang amahan ang kadtong magsigig pamunga kay kana manggong sanga bitaw sa kahoy ug imo na siyang patuyangan, mag-anam na siya kataas hangtod gamay na lang kaayo ang dahon dito sa tumoy para ng mangga. Okay lang mo mangga. Lagi. Bisa ka na mga buongon, kay mito. Imo nang patuyangan, magsigil na nag-anang, gamay na lang kayo na dito ang dahon, igbunga na, gamay na lang. Putla ragunas tunga-tunga, di ba muana ng iyang mga sanga, inigbunga na, daghan kayo. Mo kay mansin, alam. Ya, usahay, kana bang ang atong personal nga mga kaning view, personal nga standards, dinhi sa atong pagsigig simba maputlan, no? Imbis magsulob ka o kanang spaghetti, ani na lang din itong yay, sumpayan tani gamay kay ingos father da makapaimpierno ni na dire. Imbis nga ang imong liab kutob dire, adi ni ani na lang gamay, no? Gamay na lang sapa-sapa ato makita. O ano na lang ba? Imbis nga ang tibok yung sapa ato makita. Ang kuya maabot ng kita ngadto sa linaw, ibon lang tabon-tabunan. Adi dire, na ba? Kanang maputlan, ayaw, okay. Di na maayo isulob dito sa simbahan. Imbis imong isulob short, long pants na. Imbis gisi ang kutob diri dool sa bugan, adto na lang kutob sa tuhod ang gisi. Mga nana ba? Putlan ka? Putlan? Nya mag-anam tag kadaghan, mag-anam og kadaghan ang kaning gitawag natong opportunity for cleansing. Nya sa atong nasod, giunsa man ta pag-cleansing? Kaning eleksyon? Eleksyon ba? Ani kita din mga puga, ani pinigaay gyud hangtod ang mogawas, mauna na siya ang gitawag nato og tinuod nga resulta. Gipuga ba? Katong mga kumpanya, binatuhay, usahay pa, linibakay, fake news diri, true news diri, bisag unsa, kana tanan kauban na alaw na sa Ginoo, gani gigiyahan na sa Ginoo aron ta malimpyo, mahayagan ang atong hunahuna kinsay atong pilion. Mo na inig resulta unta sa piniliay, kitang tanan mugakos ni ana kay maunang paagiha nga
magpabilin ta sa punuan, magpabilin ta nga nasod, magpabilin ta nga mga Filipinos. Kay kung dili ta mugakos ni anang resulta, dili na to na i-embrace ang maong resulta, matud pa ni Kristo, putlon mo sa akong amahan og mga laya na mo. Malaya. Mo na, iampo na to nga kitang tanan mga Filipinos, magdinawatay ta sa resultas eleksyon. Kay kani masang pagpabilin dihas punuan, ang mga sanga ba, wa biya na sila mag-away. Nag-away di ang sanga. Mingon ang usa ka sanga, ako ra diri ha, ikaw di batay ladyo ka nako, batay ladyo ka. Oy, naghiusan na sila sharing sa ilang mga nutrients. Muna angay na sila buwak, angay na sila niya kamo karon. Mudawat mo sa resultas eleksyon. Dawat mo? Pildi ra ba kay nang naong ninyo? Ay, kamong nangapildi, lisod man gidawaton ning mapildi ta, pero kinahanglan gyud nga dawaton aron ta magpabilin sa atong nasod. Kay kun di ta mo dawat, murag gub-o nato ang atong nasod. Ang dili pagdawat sa eleksyon, labi na gyud kung hapsay ug husay ang eleksyon nya atong kontrahon, murag ang tibuok nasod atong gikontra, murag gusto natong gubon ang punuan. Nasa'y panahon, kani sakit-sakit sa ni, nga makareklamo ta kay mura giusab ang atong culture, giusab ang atong history. Makaana sa ta, hala, giusab mang history, di na ni mao. Daghan baya sa istorya sa atong simbahan, sa atong paglampos, daghan bayang higayon nga nangausab atong historical truths. Ang pinaka-highlighted, napagidaghan ha, pero ang pinaka-highlighted kadtong kontrobersiya sa simbahan versus sa scientist nga si astronomer ba na, si Galileo Galilei, na Italian scientist, astronomer, nga ni-claim siya nga the earth is revolving around the sun in a solar system. Ang simbahan nisupak diini mga 1600s ni siya nahitabo ang tingal ito. Nisupak ang simbahan nya kay Katoliko man si Galileo Galilei, ginganlan siya heretic o gi-excommunicate gid siya. Ngana kay lagi ang gigunitan sa simbahan nga steady ang kalibutan, ang adlaw maoy naglibot sa kalibutan. Pero ang kang Galileo Galilei nabali, ang kalibutan mo ini tuyok sa adlaw. Kamo, ay may inyong tuhuan na. Ay, ito ba? O si kuan man ito, si Pope kanina rong si Saint John Paul II, maoy nangayog pasaylo. Nangayo siya pasaylo sa in behalf sa simbahan tungod sa pag-excommunicate ni Galileo Galilei kay sa pag-progress nagmaayo sa atong scientific nga mga truths or mga instruments na pamatud-an man na it is the solar system. As a solar system, it is the earth revolving around the sun. Nindot no? Niya gidawat sa simbahan, ang nagkahiusa og balik, na-relax. Na dunay mga historical facts nato nga usahay maliso og jutay. No? Paragod sa una, nanguyab ko sa una, akong hunahuna, ako gito siyang uyab. Karon pagduol na ko sa akong mama, ingon man des mama, kinsam day kang anak day. Siya, anak ko ni kuan ma, imong apuhan. Siya, sikot, ay, uy, parinti mo, uy. Parinti mo akong namino to. Animal, parinti mo. In love ra ba kay ko sa kong uyab, unya parinti na. Ay, parinti ra mo. Kay kadto si kuan, ang akong apuhan man. Ay, pirmi mi dito sa inyos una. Ay, mao ba man na?
Paglakaw na namo gisigihan ako giyaw-yaw sa kong uyab sa usab di parente man dayta nako ada kabaw na og ko kalibre. Kana bang manlakaw man gumis bukid sa una og layo kayo magbaon man ka kanang makaon-kaon nimo kanang kamote kalibreng linungag kay basig magutman kasdan akong pasabot layo na ta layo na ta sos siging tuo anang mama pero usbon yung history na panahon ningon ana i-challenge ta pero matud pa ni Kristo ang akong mga pulong maoontay mulimpyo kaninyo. Magpabilin unta mo sa akong pulong. Karon unsa may pulong ni Kristo? Gugma gyud ang naguna. Maghigugma ay ta. Sige, magkasinupakay ta usahay. Pero dili ba pwede at the end of the day maghigugma ay gid ta? Dili ba pwede at the end of our electoral process maghigugma ay ra gid ta bisag unsay atong partido? Isip usa ka simbahan, usa ka nasod, usa ka balay sa Dios. Ato ba ginang kuptan ang atong kalagot? Ato ba ginang padayunon ang atong hatred sa usag-usa? Basin bayag pamutlon ta sa amahan og mga laya na ta, mo nang di na ta magkatinagdanay. Ang suod kaayo sa una karon gasigi nag sinulibaray naong. Gani hasta ang mga inahan og anak, amahan og anak sa una giusab ng history sad. Enemies na sila karon. Kinsa may tinuod nga kusog mo guba og history? Anger, hatred. Ang inyong history sa una manag-agaw mo tungod lang anang utang nagsigi na mong away. Ang resulta enemies na mo karon. Di ba? Mas nilad ng pagkausaba sa history kaysa mausab-usab lang taan ng speculative na mga truths. No? Maglagot, tasan mo ron ako. Kaya ni-explain ko ani. But, ang kuan, di alay ko niyong sulingahi lagi. Ang tinuod na ako lang ipasabot, ang Ginoo gusto manggod og kalinaw, kahusay, kay anha di magsukad, ang kalambuan, mamunga tagdaghan. Pero mag-away ta sugo pa din as Ginoo, pulong pa din as Ginoo. Magsigit tag dinautay, pulong pa din as Ginoo di ay. Hatred, gusto din as Ginoo. Bisan pag unsay imong gibasihan at the end of the day matud pa ni Kristo, ayaw pasalupa ang adlaw sa inyong kasuko aron dili mo makasala. Yes, masuko man kita, but don't let the sun set with your anger. Wa pa ko masuko ha, nindog ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, si Kristo ang tinubdan sa tanang kaayo o grasya. Busa, isip iyang mga sanga, malaumon kitang mudangop o muingon, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang simbahan sa kanunay magiya sa tanan, ilabi na sa mga nagdubala niining, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang atong nasud mamahimong hapsay ug husay, ug nga ang kalinaw maghari, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga kabus makatagamtam na sa kaharuhay sa ilang pagpuyo, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga nagatiman sa mga masakiton, dili mawad-an sa kasibot sa pag-atiman o pag-amuma, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan
ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang mga mihalina makasulod sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. O Dios, among amahan, misalig kami kanimo kay manggihatagon og mahigugmaon kakaayo kanamo. Busa dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.